Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ani na usab kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Kumusta naman mo din ha? No, di na sa ako ang parokya sa Ayungon. Kumusta naman mo? Nang hinaot kita nga ana ang kamong tanan sa Kapiskay Panglawas. Kami diri sa iyo, kami diri sa Cebu. Okay rami, wala problema. No, padayon kami sa amo ang pagpamalandong kabahin sa tinuig nga pagpamalandong. No, dakan kay may pamalandungan diri Migala, no. Sumuna nga padayon kita sa kapadayon wis pagampo. Pitsa uso na ron. Pitsa uso na taron may higala, no, Miyerkules. So, padayon kita wala nga usa kita karon si BCP News ha. Are padayon kita sa ato ang pagpamalandong. Abi no, are kita sa ato ang Saint of the Day. Ang atong Saint of the Day karon pitsa utso no November 8. Ang ato ang karon nga santo mao si Blessed John Donne Scotus. Scotus meaning mahigala tangga Scotland. No, natawo siya ni atong tuig 1266 ug namatay ni atong 1308. Abay no membro kini siya sa OFM o Order of Friars Minor, niya influenced by Aquinas, Aristotle, and defended no the teachings of the Immaculate Conception. Dato pa kini gyud si Blessed John Donne Scotus, usa gyud sa nanalipod sa pagtulunan kabahin sa Immaculate Conception. So, mantining Immaculate Conception, mao kini ang pagtulunan nga si Mama Mary gipanamkon nga walay buling sa sala. No, si Pope Pius IX solemnly defined the doctrine of the Immaculate Conception on May 1854. Unya, ausagyod sa nakatampo alang sa pagpanalipod niini mao kini si Blessed John Donne Scotus or the Subtle Doctor, beatified in 1993. No? So karong adlaw mahigala ato nga gihinumduman ug gipasidunggan ang lain na pong blessed or ikineng gitawag beato sa Katolikong simbahan nga mao si Blessed John Donne Scotus. Ang spelling mahigala Gundonscotus. John Donne Scotus. Yan, no? So, nagani may anak, nagani may halag John Donne Scotus. No, labi natawo karong adlaw, nganli nyo John Donne Scotus Sanchez. Ayan. Gwapong pangalan. Okay. Ana, na kita sa atong katekisis. No? Alang na itong nagpangita sa ilang kora-paroko. Hapit na mahigala. O mga adlaw manguli na may. Kuha naman taron, Huwebes naman ron. No? Alam mo kabalaka, kay mayra ka imidiri. Okay. Another question. What are the ways that we can participate in the sins of other people? Uy, importante na siya makabalota ini, no? Unsaon man nga makaambit ka sa sala sa uban. Ha? Saan man nimo nga lain way nakasala pero murag nakaambit ka? Number 1 is by counsel. Kana bang ikaw magtambag-tambag? Nagtambag-tambag ka ba? Sa usa ka butang, sa usa ka sala nya ikaw may katambag. Kung unsay nasa nahimo sa imuhang gitambagan, appeal ka manubag niya na. Number 2, by command. Kana yung ikaw na gyud mo sugo. Sugoon gyud nimo. Or by consent. Kana bang nananghid bitaw nimo ba nya imo pong giuyunan na moingong ka nga kanang munin mo nanghid nimo nya mo ka sige okay naman siguro na ana na disgrasya na nya nakasala gid siya, ikaw ma-appeal jud kag panubag. Number 4, by provocation. O kana bang imo bang gihagit-hagit to dare, no, makasala gani na kay imong gihagit-hagit, ma-appeal jud kag manubag ana. Bisan pa siguro sa kining kanang og sa ato pa na kana bang kodigo penal ba kana bitong sa atong kada bitong sa civil case ba kining inana ba, no, nga imong hagit-hagiton nya nakasala gyud na nasigrasya na. Nya number 2, by praise. Imo bitaw siyang imo ba siyang gidayig-dayig, kabalo na gyud ka nga dautan na iyang gihimo, nagdayig-dayig pug ka. Number 3, by concealment. Sama ng concealment.
imong gitaguan. Nakakita gyud ka nga siya ay nangawat o siya ay nagpatay pero naglimod-limod ka. O sa to pa nakaambit ka sa iyahang sala. Number 3, by partaking ay imong gitabangan. No? Ikaw mo ay nagtunol sa kutsilyo. Munang nakasala. Munang nakadunggab kay ikaw man mo ay nagtunol. Kung tunay na tamo ang higala, no? Nga mismo inahan ang magdaladalag kutsilyo para sa mga anak nga manabo. Sulod ra ining kinibang buli. Perting daghanang kutsilyo. Ano? So kanang inahan na nagkasala og apil by partaking. And number 3, by silence. Kana bitang nakabalo bitaw ka nga kung ano niya naghilom-hilom ra gyud ka. Number 9 is by defense. Imong gipanalipdan. Kana bitaw imbis nga masilutan siya, dili na lamang kay imong mahinong gipanalipdan. Murag ang mga ambot ang mga abogado murag makasala ini. Mao kini bitong by defense. Kay ilamang depensahan bisan makasasala. Okay, another question. Ways of concealing a person's kanang delikado ni siya, no? Lisod ni siya nga kuan. Okay, Catechism of the Catholic Church. Another question, what are the 4 Bible steps to spiritual formation? Kini gwapo ni, no? Usa man ang mga pamaagi nga diin, upat ka mga pamaagi nga diin matabangan kita, no? Ma-form kita spiritually pinaagi sa Biblia. Number 1 is ang Biblia is kanang bitaw sa 4 Bible steps to spiritual formation. Matudluan ka. Ato to padunay mo tudlo nimo kung unsay matarong aron sanang matumong ang imong hunahuna sa maayong plano. Sato pa kini daing Biblia makatudlo gyud kanato. Makatudlo gyud kanato kung unsay matarong, kung unsay dautan. Number 2, makabadlong. Sato pa pinaagi sa Biblia mabadlong ka. Magiyahan ang imong hunahuna aron dili ka makabuhat og dautan. Tandugo ng imong konsensya kung unsaon nga mapaingon na sa pagbuhat og dili maayo. Pagsaway, no? Pinaagi sa Biblia, magbasa-basa ka, masawayan ka, makabantay ka nga dili day maayo ang imong gihimo nya makabago ka sa imong kaugalingon. Unya na katapusan is pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Sa ato pa, lakto na pagkasulti kung magbasa-basa ka sa Biblia, mura ba og matudluan ka, no? Pinaagi sa mga punto sa mga pagampo, mga punto sa pamalandong. Okay? Ari kita sa last nga punto. Last na giniya kapangutana. Father, kini bitang mixed marriage between a Catholic and a non-Catholic. Gi-allow na ba ni sa matod pa ato ang simbahan? Pwede kaya na, no? Dugay na kaya na, no? Sa Canon 1125, the Catholic party is to declare that he or she is prepared to remove dangers of defecting from the church and is to make a sincere promise to do all his or her power so that all offsprings are baptized, no, and brought in the Catholic Church. At ba kini gidayon kuan, mixed marriage ba? Kana bitaw kasal bitaw sa dili Katoliko sa Katoliko. Pasaaron gyud. Pasaaron gyud bagahigala ang Katoliko nga di gyud siya mobalhin kay mapuruhan man god. May puruhan ba nga mobalhin na lamang siya kay muntungod lagi kay gipugos ba dagway siya. Unya mismo pod ang kanang non-Catholic party musaan pod nga dili gyud niya kana bitaw pugson ang iyahang kapikas nga mobalhin sa iyahang relihiyon. Muna nga pwede ra lang mukangkar. Pero doon na mga panaad, mga written pagani gyud, no written promise nga dili gyud sa mohimo niya. Okay, klaro? Pero dinhin na lang una kita ko to igala. Kay medyo kapoy na gamay may gala kay kuan kanang ikatulo naman ikadlaw namo nga pamalandong sa among retreat. Okay, so daghang salamat og maayong mudto Pilipinas.